The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Welcome everyone once again to our daily Bible study of the Balbido Evangelistic Ministry through the YouTube channel. Ningadlawa padayon kita sa atong gibiyaan nga hilisgutan bahin sa the Doctrine of Sin og okay sa di pa kita mo sugod ningadlawa gikinahanglan nga atong gamiton ang prinsipyo sa rebound sa 1 John 1:9. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O galang kanimo dili magtotoo, ang imong buhaton mao ang paggamit na nimong kabubuton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Therefore, magampot ta sa ilom. Heavenly Father, we thank you for this new day once again, and for giving us this day with good health, ug sa among pagpadayon niini gumikan lamang sa imong grasya. Wala kami mahimo kung walay grasya. Musa niining among pagtuon sa imong pulong, grasya kining tanan. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong, pinagi sa paglamdag kanamo sa balang Espiritu Santo, kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Okay. May adlaw tanan, ug kung andam ka na, padayon kita sa atong gibiyaan kagahapon nga ang kaluwasan, mahitungod kinsa kaluwasan kay this has something to do with the doctrine of sin. So ang kaluwasan, imong maangkon o nasulbad ang suliran sa iyang pre-salvation nga mga sala. Mao na nga ang pre-salvation sins are forgiven at the point of salvation or at the point of being born again. Laing pulong nini regeneration, maong born again. Pagkatao pag-usab sa Binisaya. Now, pangutan natin kang ano ang pod nga gisulti man ng Ginoong Jesucristo nga gikinahanglan nato ang pagkatao pag-usab. Kay hastas Nicodemo naglibog nangutan na unsaon man ni nakom balik kog sod sa pagkansa kong inahan aron mataw ko pag-usab. So mitubag si Ginoong Jesucristo og Nicodemo, kinahanglang mataw ka pag-usab pinagi sa espiritu. Mo na iyang giingon kay ngano man kay unsa man di ay iyang gipasabot og unsa iyang pasabot sa gikinahanglang mataw ka pag-usab tungod kay paminaw, tungod kay sa primero nimong pagkatao patay man ka, you were dead spiritually. Mo nang kinahanglan kang ipagkatao ka pag-usab aron mabuhi ka. Now, let us hope na ikaw nakasabot na ginbahin ini. Kaya ang tanan bayang tao nga ipagkatao ning kalibutan na patay, spiritually dead. Inumdum ka sa kanang
formula nga nahimo kang patay spiritually. Adam's original sin plus old sin nature equals spiritual death. Mo na formula. So, inong dumigid ang prinsipyo ha. Niya prinsipyo pag yun nga ipaklaro pag yun nimo ha. If you are born once, kausa, you're going to die twice. Kaduha ka mamatay. Kung kausa ra ka mataw. But if you are born twice, kaduha ka mataw, you're going to die only once. Kasara ka mamatay. Now, based gyapon ni sa mga sala. Post-salvation sins of the believer are forgiven at the point of 1 John 1:9. We become stiff-necked, stubborn, hard of heart, and have a scar tissue of the soul until we use the divine solution of rebound. Pagsugid. Otherwise called gitawag in divine eraser. Now, doon sa maninging og stiff-necked, tikig og liok, di ba? That's an expression lang sa pagpasabot sa pagkagahig buot, stubborn, hard of heart, with scar tissue of the soul, until we use the divine solution nga gitawag ta og rebound. Now, we are being punished by God when we don't use that divine solution. God, the Holy Spirit, is grieved, masakit, until we use the divine solution of rebound. Ang kinaiyang makasasala, the old sin nature, controls the soul while we are carnal until we use the divine solution of rebound. Sa dihang kita mo rebound, we recover the filling of the Holy Spirit and move on sa atong unique spiritual life kang laing nga niini eusebia o godliness sa in English. Ang eusebia, Grigong pulong na. Now, ang maong solusyon nga rebound, gihatag, gisangkap sa Dios kanatong mga magtotoo nga lain pong matang sa grasya. Alang sa dili magtotoo for the unbeliever, napod siya magamit ng solusyon. Mao lagi na, sa dihang dili ka pa magtotoo, kapila ka sangyawis minsay sa mayong balita sa kaluwasan, kapila ka makadungog niini, apan kapila ka mo balibad sa pagtuo niini, kapila ka mo salikway, kapila ka mo dumili sa maong mayong balita sa kaluwasan. Ibutang tag kalima ka magadungog niini. Apan si kaunom, ay gayon, muraging alam kakasabot. Og sa ikapito, nakasabot na yung kapagayo. Og sa katapusan, midawat ka sa maong mayong balita, og migamit ka sa imong pagtuo niya, naluwas ka. Sabot? Nan, karon kay luwas naman ka. Batasan na magyud nimo ng pagkagahig o di inikaluwas nimo gahi na pug kamo rebound. Mo lang latiguhon o latuson na pug ka sa Dios o kapito. Pag-abot si kawalo, usang ka pa mo uy, nasayop man di ko. Nan, mo-rebound na gyud ka. Dili ingon ana. Gihatag sa Dios kanang rebound nga every time you remember you have committed some sins, i-rebound dayon ka na. Ayaw naglangan-langan. Naunsaon mang gahi magkuko lagi. Mayon ka. Tingali. Naunsaon man. Dili ka na mao. Mao bitaw na. Ang kahimtang sa tao lisod. Hasta ang Dios maglingo-lingo na to. Moingog na unsa man ni mga tawhan na, oy.
Ako nang gihatagan, ako nang gipahiluna, na anak klaro na tanan. Magbuot ang yung ila. Unya ang mabangga na ng ilang sa kinubkubay nila kay magbuho, magyud ilang sa ilang kaugalingon. Usa pa sila mo yung, uy, sayop man diya ini. Mubalik ra ba pud naho? Muna maingon ba ang Diyos na na? Taod-taod, muhawa na po, gikan naho. Kaya magbuho na po ilang kaugalingon. Nakalusa magyud din tao ning tuhan na magkakatuon. Di yun. Kaya nga naman, bitaw niya itong ipaklaro. O later on, maklaro na to ni Mayo. Kaya nga no, God. Ang tao na mangoy kaugalingong kabubuton, free will ba? Volition. Ang Diyos na ba na apoy kabubuton? Di ba nina? God has also His volition. Hangtod mo sibo ang kabubuton sa Diyos o sa tao, di yun mo tunong ang tao. Now, kinsa man kabubuton ang angay ang sundon? Ang iya ba sa tao o ang iya ba sa Diyos? Na, kamo makatubag mo anak. O ingon tingali kagaw. Mahimugod po matagkaroon og unya nga kung kabubuton mo ay angay masunod. Na ang pangutana karon, kinsa man kabubuton ang hingpit o kinsa man kabubuton ang dipiktuso. Tanawa ra gud na. Timbang-timbang nga kuno na sa imong una-una. Kay makita ang yun nimong mas maayo pa magpasibo kita sa pamaagi sa Dios aron sa ingon niya na hapsay, hanoy. Kaya ang resulta manggod sa atong kabubuton o atong kaugalingong mga paningkamot, kay baon naman ta, o asa kita padung anang mga butanga. No kinigong tao. Mayingon ini ang tao, gumikan kay siya patay naman lagi spiritually. Ang dili magtotoo ang atong hisgutan. Okay? Habi nimo, kitang mga tao, gipagkatao ta, patay kita spiritually. Ang buti wa sa butana, ang Biblia nagasulti o kita patay diya sa atong mga sala. We were dead in our sins. O gumika niya na, unsa man yung mga sala, nga mo ay nakahimo na itong spiritually dead. Unsa man yung mga sala. Unsa man ang atong kahimtang nga namatay man tayo spiritually. Now, doon ay tulo. Una sa tanan, na aning gitawag og imputed sin. Imputed. Ang ikadua, inherent sin. O ang ikatulo, atong tagsaon kini. Arita sa primero, unsa maning imputed sin. Unsa may binisayag imputed. Ako ning humalo gipasangil, kanang giisip. Okay? Muna akong pagkuwad ni imputed sin. The entire human race was counted guilty when Adam sinned and resulted in spiritual death. Na, mubalik na buta. Kinsa may primerong gibuhat sa Dios. Mao na. Wa patang mga tao diya ng mga manulunda, mga anghel ba? Kay mga anghel ang unang gibuhat sa Dios. Okay? And we know that Adam, according to the Bible, fell and was declared spiritually dead. Therefore, man is born spiritually dead and needs a new birth. Ipagkataon pag-usap aron mabuhi. Kay patay man lagi ta. Mabito ng kung kas-a kara matao, mamatay ka sa makaduha.
Kay sa pagkatao na lang nimo, patay naman kang daan. Si Adan mo ang nagpasanay sa sala. Nanas 1 Corinto 15:22, Roma 3:23. In Adam we are counted guilty, while in Christ we are counted not guilty. 1 Corinthians 15:22b, 2 Corinthians 5:21. So, imputed sin. Ang pagpasangil kanato sa sala ni Adan. Gitawag na sa atong technical term of Adam's original sin. Mao nga ang matag usa ka bata nga ipahimugso dinhi sa kalibutan karon patay. Kumikan kay nagtangag man siya sa original nga sala ni Adan. Ang sunod sa imputed sin, mao ay kaduha nga mao ang inherent sin. Lain ang imputed sin. Ang imputed sin gipasangil o giisip. Kasabot na mo kung sa itong gipasangil, dili ikaw ang nakabuhat, pero ikaw ang gipasanginlan. Mo na imputed sin. Karon, unsa man ang inherent sin, salang panulundon. What is inherent? Sabi ni Saya, diha nang daan o inong tag built-in. When Adam sinned, he acquired an old sin nature, built-in. The human race inherited the old sin nature through physical birth. Every member of the human race retains the old sin nature even after salvation. You see, ang atong Ginoong Jesucristo, misalikway dito sa cross sa tanan nga mga tawhanong maayong buhat. Human good works were rejected by Christ, which all come from the old sin nature. Ephesians 2:8 and 9. Roma 4:4, Roma 6:10, Isaiah 64:6. Di man ni, good works had nothing to do with salvation. Klaruhan na. The third kind of sin, mao ang personal sins gikan gihapon sa old sin nature. Ato ning ipadayon ugma. Dinhi ta mohunong karon o magampo ta. Amahan na mong langit nun, salamat. Ining grasya nga among gipahimuslan ning adlaw. Bani kami sa among pagbubuwag ning adlaw, likay kami sa mga kabilinggan, dada kami pagbalik dinhi ugma aron kami makapadayon sa pagtuki, paghihisgot, pagtuon ni ining bahin sa sala. Salamat niya mong Bible study through the YouTube channel sa Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.